Naglingkod-lingkod sa ta, mga tas, kay bag-o lang ta nahuman og habwa sa pila ka bangka nga nidunggo, no, kay ginagmay ra man. Kay pagkatuod, mga tas, mouli na kog balay kay naa mi lakaw sa mga person. So di na ta magdugay, mga tats, naa ta sa balay. Manglaag sa mga person, mga tats, kay nay paliton sa unahan. Gusto mo muban? Tara. Oh, transition na dayon, naa na ta sa mall, mga tats. Ngano naa mi dira? Kay magpapalit lang pud sila bag-o nga sapatos. Kabalo ka ng utok sa bata, mga tats, kung unsay ganahan sa pikas, mo'y sunlogon. So atong pagbigyan, mga tats, kay naa pa man tay gamayng budget, mga tats, so ato silang palitan sa ilahang mga gusto para motarong og eskwela. Siyempre, mga tats, maibog pud na sila, no, kung unsay naa sa ilang classmate, mao nang magpapalit sila. So ato silang pagbigyan, mga tats, sama karon gusto pud ko mopalit og sapatos diha, mao nang naa pud ko diha. Mga tats, asay gwapo, kini or kini? Kung kinsay ka na ganahan sa akong kasing-kasing ani, mo ni akong kuhaon. Suta, testing. Okay? Sige, okay na kung okay po ah. Taman, okay na ka na, Nis? Ikaw, Le? Okay na. Smile pod. Oh, ha? Kamu nagpili ana ha? Nang sila magbuot, mga tats, para pag-abot sa balay dili ta mahayon ba? Di ba? Pero naguna-una na. Sa unang panahon, mga tats, sa nag-eskwela pa kog elementary, wala jud ko katilog bag-o nga sapatos, matuo mo sa dili. Puro jud na hinatag or hinulam. Kini laging wa tay kwarta. Mao nang akong gipalitan kay di ko gusto matagamtaman nila ang akong naagian. Layo pa man ato birthday li. Happy tong birthday. Ah, reserve din ha. O sige. Plastic ra bitaw na, pero di na nato asa ng handa ani ha. Ana lang, mga tats, atong yatag lang gusto balag walay ato ah, di ba? Para malipay sila. Para may kalipay sa mga bata, mga tats. Nya, magmerinda sa ami kay tombots na. Kay ko ani sa madam mo? Are? Oh, batchoy. Ay, Unsay mo, Nis? Halo-halo. Imuli. Pastil lang. Oh, halo-halo po to isa. Init ng panahon, mga tats, pero ang atong gikaon, init gihapon. Tats. Init og bugnaw. O di ba? Nalipay sila sa simple nga sapatos og simple nga merinda, mga tats. Mao na kung namoy mga anak nga ingana, dad-an gud sa simple lang nga kananan, di na kinahanglan dako gasto. Unya, mulan sa to. Thanks.